Magluto may sinabaw isda. Oh, sinabaw isda laghan. Mao ni ang kuha ni Marlene gahapon. Amo na yung dugangan. Mo ning palit si, yung palit si. Amo yung palit si Nene og dugang kay ang angka isda ra kabuok amo na. Amo na ning ununan or paksiw. Tatampak. Magunsa de ka ma. Magsabaw og mag-unon. So guys, mag-unon ko og magsaba magtuwa. Tanawa sa di sa kagikan, dakaw ka kay gakuha ka. Ako kamunggay guys, og alubate og tangad. Tangad. Karon ako mag-unon ko. Ano nga akong sabawon. Kana. Sabaw na. So, Yeah. ano yung paksiwon. Ako na. Kadag ko. Kanit kadag ko. Yeah, tanaw ma. Gaun sa ka ma. Nagbiko pa dyan. Sus, kinabisihan ka ayo ka. Kedi ang tanawa ra gud nilungag ma. Latik ni para latik. Tanawa, okay ra ba na? Oo, maana ang nilungag sa pilit. Kani sa latik. Gamay ra kay maot di mahurot. Ano nga, bisit ta kaayo. Sindero ning dinay ka ma. Pero na kay camera woman. Di naman nabutang sila at haba. Itanong ba yung kuan mahatangad? Iluab sa ilan gusulengan. Sino ano? Sabi sila ito kada lugar no? Wala ko kalito. Tanaw ko ang piti palibok. Mao na akong paksiw. Ito ni siyang sagulan o siling haba. Aslam na to. Siguro na. Basig na unsa na na ko ana. Okay ra na, di pa na batang asukar. Kaya na na. Kaya na. Abangan na to si mama. Chicken adobo? Pag ginoo ko, chicken adobo. Nice, kabitsi daghan diha. Not chicken adobo, kabitsi lang. Next time na po na chicken adobo. Laliman kag ni niluto. Isuta ka. Sakto na ito. Yan. Hiling haba ay sagol sa paksiw. Sarap na. Ay, patuloy. Shout out in there ning. Busy si Roning madi kita sa mong vlog. Hindi siya makakita. Kiniluto na ni ma. Aw ma. Gamay na. Wala pa. Lagyan na pa sa ano. Ang favorite ni mama, sangig. Ay, star anise. Sabi ko. Actually, din niya yan gusto. Ako gusto ko ang bango kasi. Sige, kaon ni Kyra. Why? Madugaya man ni lanot ama kaut sa nga na.
Subugo tamay ito, ma. Subugo tamay ito. Para makita. Imo nang ilunod ag. Imo nang gugasa na ang bate. Okay, kaunon na rin. Ha. Tama? Wow, kamunggay og. Ano naman ang kaya? Hindi na to. Ay lang kayo luto ka. Guys, luto ng akong tinuwa ug ang akong biko. Biko nako ni sus galan na. Pindaghanang oil ug akong tinuwa. So mga una ta